Ayo. Ma'am, si ano, Jamaica mo ring? TikTok delivery. Ha? Sana yung order ani na yung mga lip tint, na yung mga terno nga sa nina, na yung sling bag. Ha? Wala ka nag-order ng TikTok na account? Wala ka ga TikTok? I-erase. Basig ka mo, kami nang order. Karoon na mo nang adto. Hindi, kay 2,000 ba yayang bayro nun? Tabangan ninyo nagbayad. 2,000. Okay, basta di ba nakay gusto nga order noon? 5, amot-amot na lang. Kautan asa si tita, si may korta dito. 2,000. Asa na yung mama, ma'am? Mama gang sa abroad. Tawagan mong mama ha. Ibilin ako akong GCash kay tita nimo nya. Tawagin mo mama unya ha, ipahulog sa GCash ha. Dali, pa-receive na mo dali. Te, pa-receive na mo. Ibilin na akong GCash unya te para sa bayad. Basig ka mo yung nagpindot sa cellphone. Bahala mo dira. Dali ka. Dali ka nga, briga ka. Birahan niya ipataas. Happy birthday! Ang kamay nila ang iyong happy birthday lang ga! nanay at tatay mo'y di malaman ng gagawin. Inamasdan pati pagtulog mo. Happy birthday! Saligang. Joke lang ha, wala yung mayroon nun ha. Ilan yung mong edad? 11. Happy birthday! Gipadala kang daghang chocolates. Kabalo ka kinsa nagpadala? Okay. Ang nagpadala ni na ay mensahe para sa imo ha. Anak siya, hello anak, happy birthday. Nak, wish ko lang kay God, always good health, and tarong og eskwela always ha. Palangga kaayo ka ni mama. Unta na happy ka sa akong gamay na surprise today. Love you anak ko, miss na gid ikaw ni mama. Again, happy birthday anak ko. Love, Mama, all the way from Kuwait. Oy, iyang mama, gikan sa Kuwait. Unsa ni siya? Half ni siya? Ha? Unsa yung papa? Wow, mo dahil gwapo kay Guan. Bag mata, bagwapo kilay. Oy. Langga. Sige. Pakayuan sa natog message si Maika. Unsay imong ikasulti kay mama? Thank you mama sa surprise niya. Sa pa, ingon niya kay eskwela daw kag tarong. Eskwela po. Yang ingon niya palangga daw kayo kaniya. Palangga ni may mong mama? Okay, mingaw na daw kay mama sa imo. Ina sa si mama ay, I love you ma, miss you. I love you ma, miss Lutika. Oy. Pila na katuig mong mama, wala dere. Wala ka kabalo. Nakay manghod lang ga, wala. Ay, ikaw lang isa. Oy. Okay, sige. Kantahan sa nato si Maika og happy birthday ha. Okay.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay. Langga, make a wish and blow your candle. Happy birthday to you. Yehey! Palapakan si Maika! Ikaw gaalaga sa iya, ma'am? Dali, dali. Unsay imong wish kay Maika sa iyang ika-11th birthday? Pinuutan ng perme. Tarong sa eskwela. Oy, sara na hindi sa kabuo? Ala, oy. Dugay na yung mama wala? Every 2 months. 2 years. 2 years. Oy. Oy, kagwapa man nga bata, oy. Daan pa ko lagi nga murag half. Ano ni siya di ay? Okay, langga. Kami ang Sweet Joy Well of Surprise sa Kidapawan. Nalipay mi nga kami ang napili sa imong mama no para maghatod og surprise karon diri. Og nakita na mo nga gwapa kayo ang celebrant. Nya nalipay ka karon wala. Unsa man to luhas kalipay? Oh. O sige, thank you pag thank you usab kay mama. Human na siya gilak. Langga, kanang gipadalan ka ni mama og dako nga teddy bear kay habang wala ko siya kani sa imo kadulog no. Majinon nimo ni nga si mama. Come on, say kay ingon kay Maika. Ready? 1, 2, 3, go! Happy birthday, Maika! Wow! Yehey! Walaklakan! Happy birthday lang ga! Napi ka karon? Okay, happy birthday!